Mapipagikan ni Alex guys, manubid. Wa siya mamalari kagabi guys, kay wa siya paon. So karong buntag sayo. Dili na kay sayo, kay udto-udto naman din eh. Udto nung gikan guys. Wala kay plano untag manubid, pero kay wa may paon. Linaw pud ang dagat. Manubid ko na siya guys. Wa man tay laing lingaw katong to sa laod guys, ato makita bitang nga pinapurot na Wa po ni paon si Alvin po ni nanubid guys. Ato makita. Si Jenny guys. Wa po ni siya paon mo nang nanubid laman po ni. Taghuat po tayo pamahaw ni guys. Nay duha kadung po, duha pud kalawd pa oh. Pangkapoy tini kay gipa namukot gahapon. Kanan mga tulos orang kilo kanan. Gahapon dia imuan? Duharang buok. Gahapon? Malimar lang ang buok. Medyo kanil lapis. Unom din. Ihatod lagi ni mo sa tunyiran. Oo. Ano gud lamang kabawig paon? Oh, ibar ko yun. Dako ra na eh. Dumay. Kawasan. Dako ra. Di na po dare. Ha? Nagag-asap. Paano pinag mo ba? Bisa dyan yung manabo guys, kaya makadajak guys oh. Daghang salamat guys. Salamat sa naghatag. Mananagat gitagag isda oh. Bitaw guys, agaho ang anak si Alvin nanubid. Unja kay kining inahan nanabo lagi gitagaan. Sa pasalamat ko ni Alvin kaya ako gitagaan sa iyang grasya panalangin guys.